Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa katapusang sumpay ni atong sugilanon, Idana Ibarra. Ang akong gikinahanglan, ang inyong mga kalag. Gusto ko nga matapos na mong tanan. Ayaw, ayaw! Ayaw, Idana! Ayaw! Idana, ayaw! Dagan mo! Dagan mo! Dagan! Madurong na ko ito, abay! Oh, abay, dagan mo! Abay! Dagan mo! Nelson! Nianan ako ang agatay, Nelson! Dali! Managan na ta! Dali! Dagan mo! Kumusta ka, Leslie? Okay ra ko, Idana. Ikaw? Wa kay ang kabalakan ako. Okay ra gid kaayo ko. Ayaw na paghilak, Leslie. Mamaayo ra ka sa imong sakit. Dapat namatay na lang sa nunta ko. Dili na ko aging mabuhi pa ni kalibutan. Gusto na. Natapos na ang tanan. Idana. Dawato na lang nato ang kamatuoran. Pero, di ba naaman nimo ang agate? Oh, ni anak ko. Una kay ang kabalak anak ko, Leslie. Pero, Idana, Nelson. Idana, unsay nahitabo nimo? Ngano ka? Okay ra ko. Okay ra ko, Nelson. Oh, Dana, sige, lingkod una. Ayaw na pagbarog. Okay ra lagi ko. Nelson, murag dili gid okay si Idana. Basag di ko ninyo. Hala, nikalit sa pagpiya. Idana! Sundi siya, Nelson! Idana, asa ka? Idana! Oh, nakakita ka na. Ini Idana, badong? Tuamsos, paingon sa ubo, sir. Ha? Ganun di. Unsam di nahitabo, ha? Idana! Oh, Idana! Hala! Badong, badong. Bads. Unsay nahitabo, bads. Ambot, ambot lang na eh. Kalit mo itong gidagan si Dana. Nya, gigukod ni Nelson. Badong! Oh, oy. Leopoldo. Ma'am, nganong may balog man ka nga? Gipalingkod man ka dito. Apasan ninyo si Nelson. Tabangin ninyo nga makitaan si Idana. Ha? Nganong di? Unsa man nahitabo, ha? Basta kay Nag-away tabangi sila, lang. nag-away sila. Tabangi lang ninyo siya. Sige na. Unsa man day nahitabo, Nelson? Wa sa kumibaw pa. Kami tanan. Wa kay ba kung nganong kalit nga midagan si Idana. Oo niya, asa naman siya paingon? Matod sa mga nakakita, may paingon ko nung kini sa kakahuyan. Kakahuyan? Ug nganong kakahuyan man? Naglibo ka na tanan. Pa? Oo niya, unsa may inyong gihimo? Baguhay lang may misuot sa kakahuyan pa, pero wa gid siya makita. Ah, gisultihan unta nimo si Hepe. Aron mutabang. Mutabang ang kapulisan ug pagpangita. Ako na siyang kiinan si Hepe pa. Kinahanglan nga makita ninyo siya. Di mahimo nga malabyan pa ta og laing adlaw. Kinahanglan di gyud kita muhunong sa pagpangita niya. Ay, Ginoo ko. Usa ni nahitabo na ko. Kalain sa ako mga panit. Og hala, ang agati. Nitapot sa ako dugana. Ginoo ko. Idana! Oh, Nelson! Idana! Ni arman ka din eh. Utang mo, Nelson. Ayaw paduol na ako. Idana, ngano man? Unsa may sala nga akong nahimo nimo? Palayo man ako, Nelson. Ayaw pa pagduol ako. Pero palayo! Nganong di ka moatubang namo? Giingnang palayo! Sir! Idana! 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 Di ba natumba? Natumba si Dana, sir! Tabang mo na to! Dali, badong! Sao naman lang ni Ana, uy. Hindi ba siya magpadala sa ospital? Lagi mo lagi. Kusgan kayo siya. Murag wagyod si Dana siyang kaugalingon. Mura siya nayawan! Mauna ang giingon ni Tia Tilde nako kaniadto. Nga dili na gyud ipahikap ni bisan kinsa ang agate. Kinamansaan na kini sa taong hugaw. Unya, unsa may solusyon ni ma'am? Wa ba gisulti si anhin ng Tilde? Kung si sulban ining problema haron? Wa ko mahibaw ba dong? Ay, pastilan. Ah, nganong si Dana pa man intahon? Pasaylo ako. Nakita mo na, Leslie. Nakita mo na ba ang imong gibuhat? Ang usa ka inosente ug ang nagluwas na tong tanan mo'y nag-ungaw karon sa hilit sa kamatayon. Sorry pa. Kundi patungod sa imong mga ambisyon. Kahakog, limbungan, traidor. Dili unta tamay ngunini karon. Pasaylo ako pa. Wa ko masayod sa akong gibuhat. Wa ka masayod? Ha? Kanus ka lang makaamgo nga daghan ang kinabuhi ang makalas. Nga nangamatay na ang tanan tungod sa inyong mga kabuang. Andam na kong bayran ang tanan pa. Bisag ang ako pag kinabuhi. Layas din eh! Wa mi magkinahanglan nimo. Ug ayaw na pakita na mo din eh. Hangtod sa hangtod. Pa, gusto na. Ayaw ka bala ka pa. Mulayas ko din eh. Ug dili na ko magpakita ninyo. Ayaw, ayaw Leslie. Ayaw. Dinhira ka. Pasagdi siya, Nelson. Palayasa ka ng babayhana din eh. Nelson! Oh, Idana. Nelson! Nelson! Patsya ko! Patsya ko! Idana! Dili na mahimo! Patsya ko, Nelson! Samtang dili pa uwahi ang tanan! Dusla ka ang akong dugan! Pagdali! Dusla ka! Patsya ko ninyo! Idana, dili! Dili! Patsya ko! Patsya ko! Kung dili ko ninyo patsyon! Kamong tanan mo akong patsyon! Idana! Patsya ko! Dili! Dili! Ayaw! Ayaw! Idana! Idana! Pasahan ninyo si Idana! Idana. Nelson. Kaninyong tanan. Pasaylo ako. Ako ang angking mamatay. Kaya ako ning tinuyuan ang tanan. Gipasaylo ka na namo, Leslie. Dili ni mo sa ang tanan. Pa, pasaylo ako. Bisag sa katapusan sa akong kinabuhi. Unta madungog na ako. Gikan nimo. Ang imong pasaylon ako. Pasaylo ako pa. Leslie, anak, kipasaylo na ti ka, anak. Iha, pasaylo asa ko sa akong pagkuwang nimo. Wa kay sapa. Ako ang sad-an tanan. Ma'am, kipasaylo na ka namo. Nelson. Leslie. Muadto na ko. Dili. Dili ka pa mobiya na mo. Dili pa, Leslie. Muadto na ko. Anak! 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 Pasaylo ako. Pangga ko kayo tamo akong mga anak. Papa! Og dinhi mga higala natapos kinatong sugilanon nga naguluhan, Idana Ibarra. Kining maong sugilanon gisuwat ni Manuel Nadila Sakol ug ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing. Og ani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Idana, Ingrid Miss I Vertudaso, Nilson, John Puhanes, Ronnie, ug sa papel ni Poldo ug sa Hipe, Ray Arellano, Leslie ug Imak, Carol Marie Hikain, Perfecto, Oji Kumpok Rakasa, ug sa papel ni Badong, Jay Badayos. Sangan sa RMN Drama, kining inyong higala sa kahanginan Joel Binsi manumilit og muingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakig-uban kanamo. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!